Naagi nining paggamit pa namo Ginoo Lord God sa mga buluhaton Ginoo. Salamat Amahan, ug Lord, salamat Ginoo for this wonderful fellowship sa monthly meeting Ginoo. Salamat sa kadaugan niya mong gihatag sa matag usa Ginoo. Salamat Father God ug Lord sa mong pagpamauli karon. We pray for traveling mercy, safe and sound, among pagpamauli sa matag usa ka panimalay Ginoo. Ug salamat Father God Lord sa church Ginoo, Lord nga imong gigamit Ginoo Lord God aron kami magkatigom Ginoo. I pray and I declare Lord God nga ang panalangin, ang kalinaw, ang gugma Lord, ang katubuan Ginoo Lord God sa kasimbahanan Ginoo Lord, imong ibubo Ginoo Lord God. Ug Lord sa pastor Ginoo, imong gigamit siyang pastor's wife Ginoo. Lord sa iyang asawa Ginoo, ikaw magapanalangin sa iyang mga anak Ginoo. Salamat Father God. Ug Lord, salamat sa pagkaon. Lord, nga imuhang gihatag kanamo nining adlaw, nining kahaponon Ginoo. Salamat silang mga kamot Ginoo, imong gigamit Ginoo, ikaw magabalik sa usog, sa panalangin Lord God nga imuhang gitiyal kanila, ikaw magadubli pa Ginoo Lord God. Salamat Amahan, dili tanan ang gipangayo dito salamatan in Jesus name. Amen.